Pangu sa Material Recovery Facility kon MRF Lapu-Lapu City makig-alayon sa DNR alang sa insaktong paghipo sa mga cable wires nga nangaputol ug nagpasad sa kadalanan human sa bagyong Odette. Ania ang report. Temporaryo karong gibutang sa MRF sa Lapu-Lapu City kining mga cable wires sa nagkariang telecommunications company. Ang taga DRRMO Lapu-Lapu City na ang namutol ug nanghipos sa mga nanag-union nga mga kable ug kadtong mga nangaputol apan gipamiyaan lang nga nagpasad kilid sa karsada. Sukad niadtong weekend, sub-sub ang gihimo nga clearing operation sa taga DRRMO gikan sa Barangay Basak paingon sa Barangay Marigondon. Matud ni Najel Banyasya, pangu sa DRRMO nga posibleng mulanat pa og usa ka buwan. Una nila mahipos ang tanang mga nag-union ug nangaputol nga mga kable tungod sa kadaghang mga dapit nga apektado. Gawa sa Basak ug Marigondon, may susama usab nga sitwasyon sa Barangay Mactan ug Agos. Subay niini, makig-alayon ang taga MRF sa DNR alang sa insaktong paagi sa paghipos sa mga cable wires. So, posibilidad ani magpatabang ni sa DNR kay wa man tay permit ani pag safekeeping ani mga inani nga mga kable. So patabang ta DNR at least ma-aware pod ang mga telco company. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.